Video na ni. Yes, dara, mga kaibigan, mga untag jackfruit. Ay, kahayag. Pila man ni imong jackfruit. Oy, Ay, hatag ko na sa imo hama. Dali na mo, kauna mo ay. Ipanghatag na ni nako, dili ni nako pabayran sa inyo ha. tayo Oh, ma'am. sit down. Humot please. kaayog yung nangka ah. Oh. Buyag, buyag. Liwat sa tagiya. Panghatag naman ni nako. Kabuutan po ni mo day, oy. Ay, Hatag naman ka. mabuusan man jud. Kana, buungon man na. May na lang ning makatilaw ang akong mga silingan. Lang kay mo naman. Sa akong nangka, mga kaibigan. Dara akong mga amiga, oh. From Mandawi City. Hi. Ay, gikan sa Kanila, kagmay from pa may Guadalupe. barkada, gini. From Guadalupe, Bugo Sangay pa City yun. ni. Og from Takop. Ya, dapay takop. Ya pa, oh. Sus. Ah. Oh, saan na ni? Yeah. Oh. I-appear si Lilia dia, oh. Ya pa, sa katakop. Sige na, Inday, kauna. Inday Lilia. O kanang gayelo o dress muna si Inday Lilia. Ngamong Inday gininamo gyud kanhi. Kaya nag-violet, mao ni si kanang Intel. Kani si Si Intel. si Sangay Australia. Unya kanang gabarog nga nag-anjuhos. Host. Mao ni ako apong igsuon. Unya ang katong gaduyan-duyan. Oh, mao po ni amo apod nga kapitbahay. Dire sa amo mga kaibigan. Kay baw ni siya manghilot. Magmassage. Muna mga kaibigan. Mao ba? Nya mga unta. Mga una taog. Nangka.